Amin. Praise God. Hallelujah. Amen. Paghukom lagi nih. Tingali mangandam pang uban no magpasalamat pud ko sa atong buhi nga Dios ani nga namatahom nga kabuntagon. So pasalamatan na ko ang Ginoo tungod kay kanang ang among pagdahom nga kanang modretso sila pastor dito nya dako kayo mo pasalamat nga nianhi pa sila diri no. Amen. Nya pasalamatan na ko ang Ginoo kay pagtawag nila pastor lipay kaayo me no. Mao to nga nang istoryahanay namin nga manganhi dai sila pastor nya. Ang uban po na ito, mampu ka, gitugunan po mo mga kauban nga ay na manganhi sila, no? Napoy na ito. Dalira kayo naabot lagi ang istorya, no? Mauto nga, pasalamatan ako ang Ginoo karon nga kabuntagon tungod kay maayo ang biyahe nila paingon din, he? Bisan og niulan, pero grabe yun ang among mga pag-ampo sa Ginoo nga. Bisan pa man og unsag yun, mga kuwan sa itong panahon, dili yun nababagan ang uluhaton sa Ginoo, no? Nya, mga pagpasalamat ako sa Ginoo tungod sa kalipay nga iyang ihatag kanamo
sa among tibok pamilya o uban natong kanan nga nakita tanaw og naong alak sa pagsimba o paghimaya ato sa atong buhi nga Dios. So ang akong verse makita sa Jeremiah 33:3, sagpita ko tagtubagon ko gayud ikaw ug ipakita ko kanimo ang katingalahang mga butang nga wala mo pahikit eh. So mao na mga pagpasalamat og versikulo ako ibalik ato sa atong buhi nga Dios.